Oh, tabang mo ampo ha. Sa bakaloy ano to mananagat. Ay man mo. Mga tats, ato tong duulon dito kung sa may gialingasa sa mga tao dito nganong katapok man to sila murag na may nagbinirahay o inilugay. Ato klarohon bi, murag maipit ta ani ba. Kini din bagka ani nakakuha dig daghan. Gahapon pa man ni sig deliver dre. Ang uban man nanagat taon nakakulob nagtago katungod ning bagyo. Siya sige deliver. Sa bagay kung hugot yun ang pag-ampo nimo sa taas mga tats og sige pug kagkugi bisag gabalod nang kapanagat gyapon ka, dili jud inyo mapalay ang grasya sa imo. Pag hindi ka may pamuhan tao mayo. Mga petak ba di kayo? Pamuhan. Kung mapansin niyo mga tats, wala og tabang diha kay dili man gud na among dunggo, ilahan ng kampe, ilahan ng soke. So akong gihimo diha, nag-vlog na nata diha kay aro ingnon nga goods ba. Pero bisag dili naman na soke kay ang operator ani kaning tawhanan ni, perting butan ni. Dili mi close ani pero butan kay ni kay nganuman gapanghatag ni, tan-awang gipanghatag. Ana tayo sa tanon. Mao nang ato na isip ti dira sa balde para sureball na nga atoan na jud kay basig butang para tug bisag asa basig puniton sa uban. Tanaw ko mga kauban nag-iaya pa safety kay puro nas lagi pantagaan. Tanawa nagdayon na mismo ang operator ana kay katong banyera nga iyang gipangdayongan or gidayongan iya to ipanghatag. Tanang babae nakaista pud siya, di ba? Halos tanan ni duol diya nagpanghatag. Oh, tabang mo ampo ha. Sa bakaloy ano to mananagat. Ay man mo. Mao na mga tats kaning tao nga mga tagonon angay na to ni ampo o pasalamatan kay nganuman ang iyang grasya ginashare pud niya sa tuwa kay nakatilaw man ta di ba? Kanimo nung daghang salamat sa imuha. Diyo na mga tats basta magrasyahan. Maayo ka dili dalo. Oh, tagi pa pud panghatag. Pati kita nagrasyahan pod. Bagyo biya ron. Pero nakasud-an gyapon ta. Bukod ang mananagat matats. Oh, ingana tatanan mananagat do kung pwede lang. Nya. Thanks.